1, 2, 3. Woo! Okay, well done. Give them a big round of applause. Next coming up now, we've got the... Good morning mga kabudlot. So, niabot na mi diri sa lugar sa may Hororata mga kabudlot. So, dako man di po na lugar. So, layo sa damong biyahe diri. So, ano kay pag-abot namo aning time na. So, nag-parking ni nga nisulod na sa maong location diri sa may Hororata Glow Festival. So, ano ang lugar mga kabudlot. So, ready na sa diri ang mga balon, ilang ipa-inflate na namin nila para sa maong festival. So mga kabudlot, mauna niya ang balon nga ilang sugdan og paborot para sa maong festival. So mga napulo siguro ni ka balon, big balon na ilang i-inflate or paboroton. So dako man ang mga lugar mga kabudlot. So naglibot-libot sa mi diri, nagtanaw sa mga kalingawan sa maong dapit diri, may nasa sila yung mga kuan, mga baligya diri, mga fast foods, mga tinda-tinda. Pwede sad ka mapalit kung gutomon ka. Nasa sila yung mga kuan diri, kalingawan, caterpillar. So tugnaw ang maong hapon ng mga kabudlot kay padulong naman yung paggabi naman siya. Yung tanawa ng mga tao nag-jacket, so labaw na sa buwan ng gitugnaw kay nagpadulong ng gabi kay medyo hangin-hangin. Dahil mga tao nagsinabot mga kabudlot kay Glow Festival man every year sa Hororata. So makita ninyo din ang kalingawan diyan mga kabudlot. So mga kabudlot, first time sa din ako nga makakita sa actual kung yun sa pagpaburot aning maong big balloon or air balloon. Yun sa nila pag-inflate. So mao din ilang pagpaburot ani.
makita na ninyo diha nga niburot ng air balloon nga dunay makina nga mubugwak og torch or unsay ginatawag ana flame para mo-supply og oxygen sa balloon. Ang mga tao sa diri kamulong pagpaburot sa mga balon, so padung naman sa no paggabi so gipanggutom na sad sila, so pwede ra kang mopalit dito. Ang uban na malit na sad kaon nangaon na sad sila. Kami sa diri
this will be the last one. 1, 2, 3. Woo! Okay, well done. Give them a big round of applause. Next coming up now, we've got the... So pag humana ni mga kabudlot, ninglibot lang sad ni sa mga lugar kay doon naman sa sila yung mga display. So tan-tanaw mi doon na sad sila live band pagka pantaod. Lingaw sa mga tao dito. Uban na ngaon kami nguli na sa paghuman.